Ah, naami sa gawas. Naami sa gawas kaya nga naman. Alarm ang among fire alarm sa building sa among apartment. Tanawa ganit, tanawa ninyo. Daghan kayo og fire truck. Ito na. Ito picture. Stop B. Mom, Ah. fire truck. Timing pa yun. Na timing pa yun nga na matulog na unta mi. Ni alarm pa yun ang fire alarm. Paita. Nang gawas mi tanan. Hi. Ay, grabe. Ito na pa. Ito na bubok yun. Ang tanay mong bubo? Ah, sige. Asa may bubo ni mo? Ah, bubo? Ah, man nga bubo. Katong ganina? Katong sa payong? What's it? Nami ko nun yung mga police car, na ambulance, na ay fire truck. After kuan, after pag fire alarm, pag on sa fire alarm, mga 3 minutes na rin ang mga fire truck. Paspas kayo sila diri ay. Paspas kayo. Let's go, let's go, let's go doon, let's go doon. Let's go doon, Papa. Asa? I told you there's no fire. Apoy, dili maglakaw og layo ha. Apoy oh. We're good to go. Papa? We are good to go na. Saan? Saan? Papa, painig. Uy! Yeah, sulod mo to. Everybody will go in na. Yay! So, ang mga fireman, wala sila na kita nga nung ni-on ang fire alarm. Amot, ang sa'yo rason nga nung ni-on ang fire alarm. Wala sila ma-answer. Wala may sunog na nakita daw. So, akong bahato na ni. Kuwaon lang na po na akong nilabhan. Manghipos lang pa sa nilabhan. Kaya nakigilaban akong gibiyaan dali. Gi-dryer. Okay? Nabala ka ba Mika Jot? Kay abi na mo ang hinungdan sa pag-fire alarm kay kani among gilaban diri kay basig nagkaso-aso kunuhay ba. Kay ambot lang basin di ay. So may gani kay wala ra safe ang tanan. Safe ang tanan, safe ang mga tao diri sa building, safe akong mag-ina. So that man importante. So good night. Manawag pa ko sa akong mga gilabhan. Good night.